buntag mga igsoon. Ada mi diri sa sapa. Nang laba mi, nang laba. Kita na ba ng laba oh. Ang anak mo mga asawa na mong kauban. Oh no! Sawa di tabag laba. Sudah kita kuya ni. Nakit ako gamot tinaba ba? Sawa. Sila gigas balay. Tabang. Abang pa iti. Nya. Ang kauban pod nga ano nga rin. Mga royal mo to sila. Kaya pamilya mo to dahil sa balay eh. Kami ani nga mga kamang-kamang ng tao. Oh no! Muna nga, ang kamot namin tao sa mga naglabag. Rinap ni kadlawan rin ba? Alas 3 sa may. Haftal namin ko ito. Panuman. Kadlawon mi alas 2. Ingat sa bata rin. Kinikitan. Alawa oh. Kita kitlog. Og naabog may kauban mga igsoon Rio Junior ni Uncle Libby Manso. Ano na oh. Gapo kayong tao na. Oh. Unsa may maingon nimo karon sa itong paglaba? Init kayo. Samay. Ha? So, nang asawa din ni Nico, naadto silang balay. Lugit og gabi. Siya na nang laba. Luoy kayo. Og maison, ako may kauban isa. Mayo kay mulotong patis. Kanti diding. Wapo kay mulaba niyo. Oh? Ayun. Mga watsa ka oras. Ando ka sako ani mga igsoon. Di kabot na medya oras. Grabe paglumod. Ano sa pagwan? Basang lubot. Basa no nang kitot. Oh, mura na mga igsoon. Dito mo niya. Sekreto nga matasetan. Kung gusto mo nga mag-practice, ang gina mo din sa skandal, alas 3 sa paan. Oh no! Nakawa. Practice mo din. Balik mo, naligo mo tanan nga. Pag-plan mo yan, abangan niya, abangan. Mr. Beat. A few moments later. Malibang nga yung balay, ano mo alam? Iya na? Hehehe
1 hour later. Nami sa pa karon nga on. Look. What's up guys? Dami ka sa pare. Sige na. Wala ka lamig ka rin mo. Wala lang pag Alang lang munggo. Siwag. Ay, let us spray pa, uy. Oy. Siwag, gamay lang. Eh. Happy birthday to you. Ano ipakuha naman mo? Ano naman? Sarap ko saraw. Okay ko ani kay di ko kakaon. Yo. Ay, ang video ko. Ay, sis. Anak, nagahem ako sa nito. Ang grabe, nagahem ako sa nito. Matukan ka na. Sinabanaw ni Nicole to sa cellphone ko sa daw. Papi, aoy. Ulan. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang Kung gusto niyo sumarap ang pagkain niyo at lumaki ang kain niyo. Bis ka. Sarap. Bis ka. Kung gusto ang lumaki ang kain niyo, mag-ulam na kayo ng Priska. Sarap, Priska. Malaking kain. Mas masarap ang ulam nito. Mas masarap ang kulgit ang kain. Otot. Ito ang laman eh. Lamig ni Dapat silod ang sitas, bawal silod. Priska ang sinitas. I-promote din ako ng utot-utot no, lamig kayo Dugang, siya, dugang, lamig dugang, kayo siya. Vitamins para makalibang ka dahil. Okay, liso. Mangita ta Liso, ha. pakita ang liso. Oh, ayan liso. Sabi kaya yung liso no. Pakita Sa. Pero oh. Oh, liso. Oh, magkitaan tayo mo kung asan ako nagikuha ha, ali. Ali. Naman ang Priska ay. Tani nyo ning utot-utot. Muni utot-utot. Oh, kini oh, hinog-hinog na ni siya. Oh, muni oh. Ha? Iya lagi ani. Paka na rap. Hindi boy. Ano pa doon? Ali oh, ipil-ipil. Oh no. Ito po ang laman ng Priska na i-advertise ko rin. Ay, nasama ng gamot. Surprise! Uy, Priska. Priska. Oh! Ay, mag-Priska dapat advertise. Oh no! Priskahan eh. Imi posporo. Ano siya? Puro jud ay. Very good. Posporo siya. Chick. Dali. Sa ay ligo. Magic. A little longer than a few minutes later. Ako sa biliguan para mas healthy ang germs. Basta po na madili. Sino ko kay sa Ay, sige, magpapicture na dress sa batos. Oh no! Wala, lagi na ako. Sige,
Jud. Ano Jud? Mana oy, wala na, sorry. Much later. Good, ma. Muli na mi. Manipang na ba? Sana laway. Muli tao. Bye-bye. Maglolo.